Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Honghong Limarua. Kinahanglang tumanon ako si Marwa. Aron buhian na niya si Marla. Gabriel! Oh, Mga naman ka na kalambira nga way, oo! Noy! Noy maning! Pagdali, dali ka na sa kwarto ni Marla. Ano magkakaon na siya? Noy! Gabriel, luwi na kita naon si Marla. Ha? Kung dahil ko mamatay ni siya. Kung dili bayaan ni Marwa ang lawas kong anak. Pagdali! Dali, Noy. Ato nang ihatod sa ibabaw ang kalabirang wayo. Wala. Murag dili na mahal sa ako mga tiil. Maglisod ako sa paglakang. Saan kailang gibuhat sa bilya? Maayo lang ang taon. Kundi lang yung pagtani April ang kalabira balik sa bilya. Nara si Marla. Natuog na sab siya. Humanya isukat na niya gikaon. Ug nangisog. Nangita sa kalabira. Ari lang nila ako ibutang dili kayo doon ni Marla. Sige, ikaw bahala, Gabriel. Di na lang nila ako ipagawas sa sako ang kalabira, Noy. Sige, ikaw may bao. Ay, importante nga itong gituman ang gusto ni Marla. Ngay balik din ka ng kalabira ni Nomid. Ay, di gide si Marua kining kalabira nga putol lang Dili yun tingali. Noy, naunsam ni si Marla? Ambot. Kalit siyang may kaon ka ganiha. Usa diyang nahurutan niya ang linugaw ug kaon. Kalit siyang bisinggit ug minganga. Ug yarot ug sukag balik ang tanan niyang gikaon. Ug mao din nahitabo niya. Nakatuog siya pagbalik. Kinahanglan yung makakaon si Marla. Husto ka, Gabriel. Isulti na sa si Marla. Samtang nagpiyo. Marla, anak, niyan ang kalabira nga gusto niyo makita. Marla, ay lang pagbangon. Ayaw pagduol niya ng kalabira. Marla, anak, ayaw na ba yung baso si Gabriel? Ugot gyud ayang imong una nga ako ang imong anak ti Kuwang. Marwa? Ayaw pagduol niya, Noy. Kitingalig iya kang pasakitan. Gusto na ba mong mamatay karon dayon si Marla? Gabriel, ti Kuwang. Maluwi ka taon. Ayaw itaon patya si Marla. Maluwi ka. Amo nang gituman ang gisugo mo. Nanak na kalabira nga way, nasa imong dool. Naa natuod si Nomid. Kinsa na sinumid, Marua. Nomid. Nomid. Sige. Dili! Naigog bilyo ang lawas si Marla! Uno nga ka na yung mong ibuhat, Marua! Uno nga na! Gitaruyan ang akong abaga ug buak nga bildo Noy. Gikan sa bintana nga mibuto. Marwa! Iyan. Marwa, maluwi ka sa kong anak! Kinalaman kakaon na siya! Kanang dili niya isuka! Busa, biyain ang iyang lawas! Hilom ti Kuwang. Sa pamagiging mong gusto, ha? Nga may tabo, Marua! Gituman na ako imong sugo. Nahana ka ng kalabirang wayo. Busa biyahe na ka ng lawas ni Marla. Sana lang kasugo. Oh, O biyaan na ako ang iyang lawas. usa ka sugo? Usa man na, ha? Unya ka na mahibaw kung imo kong badbaran sa kapos. Marla, dali anak! Badbaran ka sa kapos! Dali! Ayaw, Noy maning. Gabriel, duhatan na bantay niya. Busa, ato si badbaran sa kapos! Ayaw, Noy. Marwa, sige. Isulti na ang gusto ni mo isugo ni Noy maning. Unya ko na kiniisulti kung badbaran ko nimo sa kapos. Ayag naman niya eh. Nakatuhod siya ako. Nagkutoy na nga kundiyan. Mupainit ko.
Si Gabriel o ang Calavera, kumusta naman ka? Sa sihon ko. Dili! Wa na si Gabriel din og wa na sab ang Calavera! Gabriel! Hay na maga! Gabriel, hay ng Calavera! Gabriel! Wala. Klaro, kaya nagkawat ni Gabriel ang Calavera ang wayo. Bantay ka lang na kung abuha ka. Kulat tahong tagod ka kung ikaw ang may kawat sa Calavera ang wayo. Sige na, Maning. Badparin ako sa gapos. Ayaw, Jud. Nay, Maning. Naibaw ko. Nga usa lang kalinglag kining imong gibuhat, Marwa. Maluoy ka. Ayaw kong badparin sa gapos. Ha? Marla, nakabati ka ba nako? Paningkamot nga papalayas mo ka na sa Marwa sa imong lawas. Dili na ko niya mapalayas. Kay mas gamahanan ko kay kaniya, Gabriel. Busa, badparin ako sa gapos. Gabriel, unsa ba ito bahaton? Pa, ayaw siyang sanda. Ayaw kong badparin sa gapos. Patsyon ko si Marla kung dili ko ninyo sundon. Nakabati mo, patsyon ko si Marla. Busa badbari ko sa gapos kay gusto kong muhikam ni Nomad. Sige. Ako kang badbari. Ayaw na, Noy. Ayaw pa doon ko, Gabriel. May hunting ka, Noy Maning. Pasay di ko sa bahaton ko. Kinalasundan ko si Marwa. At iyang buhian si Marla. Noy, gibutol man gud ni mong kapos. Si Maning lang ang tinuod nga nagmahal ni Marla, Gabriel. O dili ikaw. Asa ka, ha? Marwa! Marwa, tugutin ang magkataon si Marla. Nomad. Uy, miduol na siya sa Calavera nga wayo. Gabriel, kung sa may sunod na buhaton ka ron. Nakabuhi na siya sa kapos, Noy. Pabutol na nato kung sa'y sunod nga mahitabo. Basta kay di lang siya makagawas din sa kwarto sa atik. Bihira si Marwa. Salamat. Niya ko doon sa bilya. Mulahas lang ko ini sa atik. Para makita kong gibuhat nila dito ni Marla. Elsin, ikaw na. Uy, Lolo Paulo, ikaw sabna. Uy, ako taon. Si Gabriel. Nakakita ka ba ni Gabriel? Nga ba siya sa bilya? Lo, mo pa ako pag-abot gikan sa kong iyaan. Ngano nangitam kang Gabriel? Dito siya gabi sa bahay sa ubos. O siya may bantay sa Calaverang wayo. Unsa? O kunya siya kung pagmata karoon, na si Gabriel. O wa na siya ang Calaverang wayo. Unsa? Oh, kung mao na, tinuod ginayang giingon nga iyang kuhaon ng Calavera gikan nimo. Dali noy, ato siya pagitaon. Naulipon na si Gabriel sa gahom ni Marwa Elsin. Klaro na kayo kini. Kinahanglan masanta nato. Kung unsa man ang mga plano karon ni Marwa. Dali, manood na tas bilya. Pasilan na. Naunsa naman din nga kung apo. Naparihas na siya sa iyang amahan nga labuang nga ng pamilya. Lo, manood na lang ta. Uy. Oh, dili. Kilak sa suot kining dakong pultahan. Unsa? Kung mao ka na, dili ta makasud. Dili mahimo. Kinahanglan mangita tag kalutsan paingon sa suot. Gabriel, tanaw si Marla. Miluhod siya. Ug gigisap na Calavera nga wayo. Di na siya si Marla, Noy. Siya na si Marwa. Ug suod sila ni Anang Numid. Ni Anang Demonyo. Usa. Ayaw ka malaka, Nomad. Manimahos na sa nahitabo ni mo. Kinahanglang mabuhi ka. Dili. Mabuhi ka, Nomad. Mabuhi ka! Lo, anhita din mo agis kusina. Kinahanglan mabutangan ko og proteksyon ang medalyon. Usa? Proteksyon? Usa proteksyon, Elsin? Ulo, may dakong lana nga hinimo ni Chat Rodis. Ug mo ni akong ibubo sa
Gisiminto na to sa medalyon. Aram dili kini mahikap ni Marwa. Oh, siya man. Hala. Laki hapon ang pultahan din sa kusina. Oh, ba? Kung ba ka niya, ito na lang yung gubon. Unsa? Gubon na lang. Aron singon yun niya. Magasuta. Aron, mabuti nga lugla na ang gilubong ninyong medalyon. Mabuhi ka, Nomid. May barog si Marla. Anak, Marla, kau na. Pahawa! Dili! Gabriel! Nalagpon si Gabriel! Nabanda sa bubo! Marla, anak! Ayaw pa sakit si Gabriel! Mahal ka niya! Kuhaa ang medalyon, Tiguwa. Ha? Kuhaa ang medalyon ko dili ka gustong samaran ko si Marla ining buak nga bildo. Oh! Sama ini. Ayaw! Ayaw, utabot! Ayaw sa marimo ko giningon, Marla! Patukin taon ka ng demonyo nga may ulipon si Mulawas! Kuhaa na ang medalyon! Magdali! Oh! Oh! Ayaw Kuwan! sa sundanoy! Oh! Mamiligro ang tanan kung magunita niya ang medalyon. Gisuot na niya sa laang. Takong sayot kini akong gibuhat. Oh! Gabriel! Marla! Hununga ka na! Mamatay si Marla ug si Gabriel kung dili ko nimo sundon. Sige na, kuha ang medalyon sa inyong gibutangan ini. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.